know that God has given us the free will to decide. Wala tanya gihimong robot. That's why we need to make some choices. Because we believe tanan nato nga mga actions lagi na mga consequences. Tanan nato nga mga move, tanan nato nga mga steps. And the Bible says that many are the plans of a man's heart, but it is the Lord's purpose that will prevail. Bisag kung saan itong plano, ang katuyuan pagyapon sa Ginoo ang mas matuman. That's why kinahanglan ta mo pili. Kamusta ba ay maura ba gihapon? Importante kaayo ang matag desisyon. Pwede kamusabay sa bagong kaumaon. Barong na ubalik kalimti na ang kagahapon. Kamusta ba ay maura ba gihapon? Importante kaayo ang matag desisyon. Pwede kamusabay sa bagong kaumaon. Barong na ubalik kalimti na ang kagahapon. Sa atong kinabuhi, adunay mga pagpili. Kangit nito kahayag baka hamaong maghari. Dipindi na nanimo ug musugot baka o dili. Kay na ay mga sayop nga murag sakto sa pamati. Busa ayaw ug salig sa imong pagbati. Kung asa imong kasing-kasing dagto ang bahante. Tanan natong binuhatan ayud nay mga baylo. Sunda lang yun ang mga butang nga makapaayo. Inubanan sa pagpasaylo kalina ug ang gugmais alikway na ang garbo ubuhat di pa istorya. Hunahuna ang karon busa maniguro na lang gyudaan para pagabot sa panahon walay angay nga kamahayan na matag usa nga sitwasyon na ang pamay kagawasan gasya sa kaluwasan taliwala sa kapakyasan. Mauna ni ang higayon na kinahanglan ta manganda pagkahadlok sa Ginoo sinugdanan sa kaalam. Kamusta ba ay maura ba gihapon? Importante kaayo ang matag desisyon. Pwede kamusabay sa bagong kaumaon. Barong na ubalik kalimti na ang kagahapon. Kamusta ba ay maura ba gihapon? Importante kaayo ang matag desisyon. Pwede kamusabay sa bagong kaumaon. Barong na ubalik kalimti na ang kagahapon. Usahay kinahanglan patanga makaanggo sa kamatuuran aron makabot at damgo. Kinahanglan mo laylo sa mga dinautan aron nga na ay mga bago na makatunan. Pinaagi sa pagtuotan ang butang makaplagan. Dagag ipang sakripisyo para masinati ang kadaugan. Dini sa kalibutan niyang katuyuan ang mas matuman. Dili pa uli ang tanan maong atuan aning sugdan. Basta naa sa kahimtang makaingon gyud og dili sayo nang imong aniyon. Magdipindi sa imong gitanong mamunga ta perminti ug sakto ang ato ang tumong. Siguro alang ang dalan nga atong pag-aagion. Nasa ulahi ang pagmahay sa kinahanglan ta magmatgon. Pinaagi sa kasinatian diha man ta makakaton. Padayon lang gyapon ug punito ng kaugalingon. Tuguti ang Ginoo mumulda sa kaugmaon. Kamusta ba ay maura ba gihapon? Importante kaayo ang matag desisyon. Pwede kamusabay sa bagong kaumaon.